Hello guys, madunga po natong tanan. Diya kang hapon na day guys, nagduot kong liksi kay iniuli rin dari sadyo. Kay sadyo lagi po kuno silang gawas. Diya mo kibawag sadyo po silang gawas. Dahil may daang ingani. Excuse me. Tulo ka. Kuha, nagrakabutang nutritious ban. Diyan Caraban. PCC milk ban. Bohol dairy milk. Ito ba ni? Diya, nag-chat ko sa ijang bam. Kaya manggi pangutana sa liksi nga. Kuan kasi naghatag ni Jadari, diyan na mo si Jag. Nakulo siya ka ila, baji ko. Si Jara ko nagitagaan, diyan mo itong chat ka ko si Jang Ma'am. Ni Jang Ma'am nga, sa kuan ko no, sa ilang sakop, si Jang sakop, sa grade 2. Sa ilang classmate, si Jara ko siliksi ko nagitagaan, diyan mo taning sa day kuan ma'am, malnourished ka siliksi, malnourished ko no. Diyan mo nang ko kay kani laging basag manggi ati magkaon na gini. Di vitamins tagalay na kapibon kay mo lagi tuang ipa-check up sa mga niaging adlaw. Ay da kapibon. No magi di man ako nagbuot dana bi ag doktor man mo man itang giresita mga kapibon pang patambok ko no. Kay mao gyapon bi kay bisagan saan kag vitamins ag imong kinan-an gagmay ra. Ngano man sa may mong problema unsa man di mong gusto. Unsa may mong problema? Mao nang sugod karon di na jud ka nakasilponon. Di na jud baw wa na jud karon kan-on ni mong isa. Hindi na pa ni snack nimo sa di pa matug. Kay di magud pa ni si kada adlaw mo inom og gatas guys. Kasag mao nang kadabot kag magsigig bugil. Kay ang gusto templaha gatas sa di pa mo sila ka namang iabay sa kaon. Lupig ram sa Aliana kay si Aliana di man sila nag mahimog way gatas. Asa magunting ni mo, be? Hindi ko ka abri. Gunting ni mo. Kumulay ka. Madati mong ipon. So, good ron ha. Ba, di na magsipon-silpon. Ganiha mong gikaon ginaguntag. Napagas na pagkag inom o gatas. Kaya ugwa ko masuko, di pagka mo inom. Angay di ka anda maglatos. Kamay ra mag-abri, be. Angay di ka anda maglatos. Kani, inon nimo kada adlaw na di ka magatas. Kay ugdi andaman ka naglatos. Kay gandang buntag na. Imo ra kung high blood di karon nakahibaw ko nga. Nakatambak yan kata. Kuwang day kag malnourished na ika ingon imong ma'am. Asukalan gamay ro. Tamis-tamis food dapat din na galing ni asukalan kaya man ni ispisuhon. Kag-eul gabi mabuang gali ko be, maganan kag mabuang imong mas kag-eul. Di man di ay jangan magsige magpamilig pagkaon ganiha naglawoy ugutan si Ate Ali sabaw ra imong gikuan dapat pagkaon kag daghang gulay si kiya gani o way pili tambok di makangana sa una sa bibi pa sa preschool pa ka sug magkamuinom og milk o sa preschool di ka di preschool unsa man ni tanan ay nagininit ha tanan or hapra ininit ka may di bugnaw unsa man mo gusto ininit tanan kung baso ka silig mineral ka patang tugan eh Kamay ka? Ginamdaman nagali kag sidan ikaw ra magad ikaw ra bugid kuan. Balag. Gamay ra pud ka ni. Balag ako magniwang bi, di naman ikaw bi, di naman ikaw malnourished ka. Pun gamay ra pud ka adto to. Pun ana. Gikan pupug ko kapoy pugo kay gikan ko nagtanam og kuan. Kanang among trabaho sa dari munisipyo. Naghatid po ang Aliana dyan. Pag uli, sakto rin dito gikan ko nagsundo ni Aliana. Uli po rin si Jaja. Nakurat ko kay hingin mo si Jagmana. Ara ba naghatag na hagdan ni Maja. Pagawas, daghan man lagi na. Kung kisa may naghatag na na. Wa makuno dyan kaila. Kinana, wa kuno dyan kaila. Dyan mo ito ni chat. Dyan ma'am. Nasa feeding kuno nila kay ano kung si Del gitagaan sa isang mga sakop ni ma'am. Bugnaw na na bi. Amay mo kanan kare mo kanan hangop dan ni.
Yan na! Tagaan naman sa Aliana kay Napo dari looy. Oh, naghunaw ka sa mong kamot? Naghunaw ka wa? Ha. Naghunaw lagi, hindi makalimot-kalimot. Tinuod, bar mamutbot. Anto. Ikaw naghunaw ka? Ako naghunaw mo ko. Hutda ni Lexian ha? Nandiyan na po rin sa... Hawiri! Ay. Di pwede gamay-gamay yan mo. Ako man takang binaw nag-Yakult. Binaw nang kada-adlaw Yakult. Hindi nga namang nga man be. Sa imo lagi ng pagkaon sa bantag udto hapon tagagmay ra gyud kanon. Sit down. Jadi na ka na pasilponon. Kaya mo po na isas naka waga na ka mo. Kaya basag nagkaon nagsilpon di man na maadyo ng ingana. Ingana ba rin gitudlo ni sa inyong ma'am karawag tarong sa ingana di. Anong di magkapapatuunan. Magpatuo ka sa iging mama mo inam mo gatas inam jud. Di kay ganang buntag mapugas ra pagkag di ko mulatos. Kaya pagka mo inom og high blood na ko. Dapat kada adlaw kay na may gatas gipalit si mama. Gitagaan pud kang Ate Amy og gatas gahapon. Gitagaan man ni siya Ate Amy ini Ate Monica kisahan man ni siya pajibar sa kapat. Swak nga bear brand silang daw sa Aliana. At na ha, bantajan di ka na di pwede. Andiyan gabi ipod laos katog inang pagkagatas. Way luod-luod, di magpili-pili. Hindi ka gusto, di ko mabuang, mag-gagal ko. Dali ana, ayaw ingan-inganas naong. Sa una tambok ka nga naman, ang samday mong problema. Ha? Ang saman? Ang saman day mong gusto isidan? Ang say problema? Uy! Ihanggang ni mama dali. Ha? Wala akong kaliksi. Ang sa lagi problema, kahibaw man ko. Di ka mo saba. Ang saman? Ang saman, dali. Si Papa ni mo? Ha? Ha? Si Papa? Ha? Dali, si Papa ba? Ha? Ano naman? Ha? Si Papa ni mo yung problema? Ayun, tebag ako. Ha? Si Papa? Sagdi raman to, mutawag raman to ni mo. Ha? Unsa? Mingawon? Nabitos mama, wamang kapasagding mama. Labang kang mama. Kaan nagig sakto arong di ka makasaba ang mama. Okay. Hindi na, pero mag-ilis na pag-utro. Hindi na kinilangaw. Jarok ka rin naginam. Kaya ba, ayaw na kutsa-kutsara. Okay, buklaw naman ha. Sabota. Pagamitin ka ng cellphone, sa isa ka simana, inigwa na klase, nakamutawag sa imong papa. Ha? Di ka adlaw-adlaw maghawid og cellphone. Nga may mong papa, sure magkumutan ang imong papa na nas vlog. Muna imong problema di ay. Namingawon ka. Patawagan man gapon ka, paistorya man gapon ka na imong papa. Nag-istorya, bata mo des, naging adlaw, katong nagpadasi sa nagpadami kitang papa na og 1,000 guys sa isang adlaw. Diya. Kada gabi kay mura man na si Jay iluum. Munang kasabot ko ni Jay. Pero wajag kang bawalan jig cellphone ron kay karon ako kay baw nga naman lores na ka.
Kaya mo pagkaon. Gumag pa niyapon. Tagtaod ba pahuway. Di matug sa jo. So di pa matug. Mag-inom og gatas ha. Ngana ha. Ngana na ang gusto ha. Tumanad ang mga gusto. Arong di ka magibugno. Ganun mingawan mo kasi imong papa. Nga kay ba imong papa to anas Cebu nag-work. Nga naaman si mama. Na mas mama Dani, na naman ko'y work. Di naman kumula dyan, kaya na naman ko'y work sa munisipyo. Kami ni Mama Ali. Di mag-ge-ge. Kaya mo manay makaniwang ni mo. Ge-ge ka. Basta aligra kag mahadog pagkaon na mga Dani. Niwang man ka. Kay mo to yung problema. Ha? Lexi? Mao? Mao di? Tebag ako. Mao di? O di? Tara nga pagtebag, aron di ko mahiblad. O di? Ha? Kusga? Mo ni, mawa, mo ni timan Lunes, to Bernes, di ka pasilpono na ha. Sabado na ka mo pwede mo kuhan sa imong papa istorya. Wala naman na klase. Sabot ka? Bahala magsuwat-suwat sa kadana. Di sa gamit og cellphone. Gina, hapit nagagamay na gatas. Nababay na nila guys. Bye-bye guys. Sorry, naghilak me. Di na maghilak lagi. Labang gug kang mama. Dagan mo gug naglad ni mo. Di laman magpili og mga pagkaon kay ma-high blood si mama. Kay magpili man ka para raman na nimo. Para matambog ka. Mukhang kagulay nga na. Di magkabidya ang mama. Pwede rin mas mama. Pero mag-work gihapon si mama. Ha? Diyan na intawag ang anak nagbaklay ra. Kay wong ko kay bawag maulig sa jo. Wa may ingan pas GC. Chat. Halain sa mana be. Kisa may nagatag ni mo dana. Ha? Kisa may iwan, uy, nakita nagsanggalat. Kisa na-shirt bitaw ka. Kisa may iwan ni mo naglakaw. Gig mo pa pag-uli na, bay nagsundo kung Ate Aliana. Pag-ilis og sinina, diretso kayo nagbasa ni mong likod. Daghan malagi na, kisa naghatag na na. Pag paminaw, kisa naghatag na mo diha. Nakakaila. Ha? Wa. Huwag ka kaila? Di. Kisa lagi naghatag na ni. No. Buhol. Deris. Nutritious ban. Hala ka mal... Eskwelahan? Kisa man naghatag na mo na be? Badi. Dito sa eskwelahan? Pila man magkikitagaan? Ako ra. Sa inyong classmate? Dis amang naghihatag? Ato bintana. Bintana sa... Sud sa room pa ka, gitagaan na ni? Wa sila stool.